kaaway sa Kristohanon nga pagtuo sa huyang bata pa ang Kristohanon nga katilingban gibisi-bisan mo sa singo sa misyonero gikan niadtong halayong dapit milanog ang imong mga buhat o kami nalamdagan sa bidlisip sa santos nga kaisog mo. San Lorenzo, bahinan mo kami sa Diyos nunong kakugi. Among gipasigabo ang pagdaog. Nga nang kun mo, batok sa mabangis nga kaaway sa Kristohanon nga pagtuo sa Kristohanong pagtuo. Mayang gabi na itong tanan, mahalag na nga yabag basta na human. Jesus,